Ang Eid al-Adha gikan sa pulo nga Eid nga nagpasabot og festival og adha o sacrifice. Usa kini kabalaan nga handumanan sa lig-on nga pagtuo og hingpit nga pagtuman ni Propeta Ibrahim sa kabubot-on ni Allah nga giselebrar sa mga Muslim sa tibuok kalibutan. Subay sa maong kasaulugan, pipila ka mga kalihukan ang gipahigayon karong Biyernes, Hunyo 6. Sama na lang ni ining mga panagtapok sa Plaza Independencia, Al-Khairia Mosque ug sa Green Mosque. Matod pa sa imam sa Green Mosque sa Barangay Zapatera nga si Imam Ustad Haron, ang maong selebrasyon usa ka paghandom sa ehemplo ni Propeta Ibrahim ug ang pagtuo, pagtuman ug paghalad niini alang kang Allah. Gani tradisyon sab nila ang pag-ihaw og kanding agig paghandom ning maong sakripisyo. Gipakita sa Allah kung gitistingan niya si Ibrahim unsa katinod niyang pagtuo sa Allah. Nga siya ipapatay. Tungod sa iyang pagsalig sa Allah, siya mamatay. Tungkol sa iyang pagsalig sa Allah, niya maihaw yung anak. Mao na mga dako kayong mga nabuhat ni Ibrahim ngayong kinabuhi. At talan Muslim, makahinom daw. Na ang gibuhat ni Ibrahim, mao na ang among telebisyon, ektidaan. Kadang among pag ginomdom ba ka Ibrahim nga tinod nga willingness niya nga siya tinod nga nagsumit sa Allah. Dugang niya moabot sa tulo ka adlaw ang Eid al-Adha nga nagkalangkob og pipila ka mga kalihukan sama sa pagampo, pagpamalandong sa kaugalingon, pagduaw ug pagkuyog sa pamilya ug mga suod nga higala ug pagserbisyo sa komunidad. Timailhan sa pagmahal sa usag-usa. Pwede 3 days. Pero dili dako kayo. Igod lang sa kuan. Kaniyang pagbisita sa imong mga ginikanan o mga suod, mga friend, pagbisita, paghatag o mga mayong pulong o niya pagpasaylo sa imong mga kuan manibuhaton sa kuan magatagaw imong kurban sa imong silingan ug pwede lutoon ipakaon sa imong mga amigo o kinsa siya diha nga pobre mayo kana siya mao na buhaton sa mga Muslim every Eid-al-Adha. Sama sa mensahe ni Allah nga nagsentro sa kalinaw, buot ni Imam Ustad Haron nga masabtan sab sa ubang sakop sa laing relihiyon kung unsa ang Islam. We have to understand na in Eid al-Adha it's not only celebration but to understand the willingness to submit ourselves to God and to be good in words and deeds. Ang sabi ni Prophet Muhammad, Al-Muslimu man salim al-Muslimuna min lisanihi wa yadihi. A true Muslim is the one whose words, pulong, deeds, Muslim, non-Muslim are at peace. Ang mga kalihukan sa ato mga kaigsuunang Muslim, bukas alang sa tanan o gani mikuyog nila si Cebu City Mayor-elect Nestor Archival sa pagsaulog sa Eid al-Adha sa Al-Khairia Mosque sa Barangay Basak, San Nicolas. Gibisita sab niini ang mga sakop sa Muslim community nga nasunugan sa Barangay Kinasangan ug didto nag-apod-apod kini og butane stoves human sila mipadayag nga nahadlok na sila magluto gamit ang kahoy. Kini si Joanne Clarice Espinosa alang sa MyTV Cebu.